kabidyo-bidyo. Ay. Ano mga sang, dako nakaghalin kay naanak ko eh. Porsinto na ho, asa na? Ipahunong mi guys dire kay mag-scan ready ay no diri sa checkpoint. Ipahunong mi ipascan mi diri sa checkpoint ta gitu sila nga ingon nila kay magkana na ay arang agtang ipaduol makabalo ang imong temperature doon mi sa checkpoint diri sa muna checkpoint sa anda. Sabi sir, thank you. Oh, pasal checkpoint pahunong ni motor single motor or mga 4 wheels ilang pahunungon na ipawaan kag temperature. Hello guys, welcome to my YouTube channel. Kami karon sa Anda di Boracay. Okay, Anda Bohol. Arang ninduta ka adyo guys nag video mi diri kay di pa may pwede mo sulod dira sa sulod jud kay bawal naman kay hapon naman. Pero jara arang nindutan nami kadyo tanawon murag gyud kay naa sa Boracay adyo puti kadyo ang beach. Hilamon nimo na ang puti kadyo ang bus. Hilamon nimo ang bus mura siya kanang as in kaputi. Sa una guys dira mi sa ubos sa wapatoy pandemic duwa mi diha mag sa Christmas diha mi magdula karon na miss man na nga time no kay murag bawal pa siguro karon kay saan man pero kung wa pa pandemic daghang tao diha ba mga ligo pero basig kadugayan maupin na ta kanindota jamo arang gid kanindot ka jud guys makawala sa stress. Okay, namigyan hidiri and diretso mi diri aron makita ra jud mo view sa Anda og hapon. Okay, hapit na siguro alas 6 sa gabi. Okay, gikan sa amo diri Anda Gindulman. Okay, mga almost mga pila ka kilometro ato diri pa Gindulman Anda pa? Pila kilometro? 14 kilometers gikan sa among balay. So mao na gay nahinay mi diri mula gamit og taod kay ngit-ngit na. So nindot ka adyo jamo ang kuan diri. Ang di ako sa habog mo nang makit-an ka jud nang nindot ka plaza. Okay. Permit na ko pa. Namot nami sa merkado sa Anda guys. Duga nami nakabalik diri so kad pag COVID. Karon pa mi nakabalik. Dugay na. Sa una kay wala man siya diri Ano na ana. Namot nami diri sa Anda. Hi. Wala may makani sa inyo.
Wala ko pasensya na kawan sa dito guys. Ikaw na guys, naroon. Ako pa lagi karon. Hi. Hi, Sang. Wala may kanin diri sa inyo, Sang. Dugay na, Sang. Pwede. Kailangan nagagbay. Sang, gibingaw na, mi. Wala ka video-video. Ay. Ay, kagay ka na pagkos. O, tara, sisi ka na. Si Melba. Wala di ay. Sang. Wala ganda mga pom dia. Ano mga Sang, dako na kaghalin kay naanak ko eh. Porsinto na, ho? Asa na? Asa na ang porsinto? May dako na kaghalin. Manindira na sa ako, Sang, bi. Thank you for watching. Okay, don't forget to like, subscribe, comment, and then click the notification bell para ma-update sa akong video. Okay guys, katupong wala pa maka-subscribe, pwede mo subscribe kung kay karong panahon na di sa new normal ang akong channel na apoy mga leksyon sa mga bata, mga stories. Ako nagtabang kay wala na badyay classroom settings ron, so tungod sa vlog murag hapon ang mga bata nagleksyon at least makatabang sa ilang modules dili na kaadyo maglisod. Okay, nagtaod guys, manguli nami kay kanang gabi na basta kay nakasuroy mi diri sa anda, indot jamo ang sanda aran indot ta kaadyo. Wow, aran gajud kanindot guys, mawala imuhang stress.